Sa may kalakiya nga. Buntag sa'yo pa, sige. Kadungog naman tag chismis. Kumpare, pag ginato magsig-chismis ato, Oh no! Ato, saan ako nabig? Laro na ko ni. Ayo. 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 Pre. Pre, ano saman pre? Sama ni kalakiya pre nga buntag sa'yo. Chismis sama daw ko ni mo. Ano si chismis good pre? Taka ramang wala mang good. Itaw. Wala pre, uy. Yung man daw ka nga marap gunggoy. Sayop na pagka-istorya pre. Dili na mga akong pagka-istorya pre. Ginana pre, sakita pa kayo mga istorya pre. Marap gunggoy. Dili lagi na mga pagka-istoryahan ako pre. Kung saan mo na yung mag-ingon be? Akong Saan mo na giingon. yung mag-chismis be? Akong giingon pre nga. Ang unggoy parehag naong sa imo. Pero wala ko nang ingon nga mara kag unggoy pre. Grabe po kayo anang nagdalas balita sa imo pre oy. At tayo mga pre. Pariyara mo na. Mas una sa balita, report ng chismosa.